24 hours, I need more hours with you. You spent the weekend getting even. Ooh. We spent the late nights making things right between us. But now it's all good, babe. Roll that backward, babe, and play me close. Cause girls like you run around with guys like me till sundown. When I come through, I need a girl like you, yeah, yeah. Girls like you love fun and yeah, me do what I want. When I come through, I need a girl like you, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. I need a girl like you, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. I need a girl like you. I spent last night on the last flight to you. I took a whole day up, trying to get way up. Ooh. We spent the daylight trying to make things right between us. But now it's all good, babe. Roll that backward, babe, and play me close. Yeah, 'cause girls like you run around with guys like me till sundown. When I come through, I need a girl like you, yeah, yeah. Girls like you love fun and Let's go, girls! Ma-harvest na itong mga utanon. Let's go! Okay! Arat na! Go, go, go! Uy, girls! Nahiwi nga taong girls! Asa ba? Tara, girls! Nalami na din na siya, day! Okay, nahiwi nga tao! Haladay, di! Haladay, familiar! Haladay! Bagang ko na, day! Dili siya familiar! Kay kini nga taong naa siya'y ud! Pero kining ud, nami siya'y tambal! Ang kining ud pawa ni sa ubo ug mga hubak sa atong ipamati ka rin ang lawa! Tambas, girls! Kung sa ni yellow ba ni? Hala! Yellow! Haladay! Haladay! Ato na siya sa abot kay lamion man ni siya dahil papadaghanon na siya. Kung kita mo palit og taong, barato raw siya namang taong kay tagkuha na siya pilang kilo daw. Tabay diyang kilo. Tabay diyang kilo. Nang taon. Gina. Lami pa dyan siya. Mga dagko. Hambon pa dyan. Bus. Uy. Kalabasa, day. Hala, uy. Kadako sa kalabasa. Lami na siya tanon, day. Papalinaw ng mata. Hala, uy. Nice. Lami na siya tanon. Papalinaw ng mata ang kalabasa. Kaya palit na mo. Buy one, take one at free shipping. Nagpilo, package pa. Nari mi promos among kalbasa. O kag 20 ang kilo sa among kalbasa. Pero kung sa'yo citizen ka o disable ka nga tao na kay mungkuli mo kamot, pangad ka, cheese na lang. Kaya naman may discount. So, what are you be wearing for mga sisi, mamsi, papsi, ati, pa? Kapalit tayong taon mo para mahalina na may karong adlaw. Itaw, kainit kayo yung taon diri. Pero kung mga gwapo kayong laki, oh my God, perfect, available, perfect discount. 5 pesos na lang dyan. Pwede na sa 5 na lang dyan sa mga laki magwapo. Diri na mo diri sa among Bukid Farmers. Tia Maribi, order na diri. Kaya ang among kalabasa, brato ra kayo. Pero kung si PJ mo papaliton, libre. Round Emanal Omega o sa iyang grupo, palit na mo sa among talong. Kaya dako kayo mong talong. Mas ako pa sa inyo, talong. Bye now! See you later! Oh, kung kita tayo palit ng kamunggay, na may brigyan kamunggay. Kay Gid ang usa ka dahon. Say then, ingna yung mama pagpalit na. Unya hotpot na daan, free shipping pa. Mga madama, sir, palit na mo sa mong saluyot para sa mga sapyot o lubor. Kaon mo ng saluyot para magwapa mo parehas nako nga beauty queen. Inay, thank you.